ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Kansang mga hunahuna walay hinungdan, ug kansang isipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaa man ni Hesus. Busa o kasa ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbongong mga kailibgon niini. Kinahanglan baguhuon ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa ihang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, kung ayaw palongtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan nga dili na mangawat, kundili magtrabaho na, manginabuhi sa tarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo masuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu maoman ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-ininsultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Pagkaloy anay hinuon kamo, o pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. O pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo.